Dumanan sa kaawit. Ano pa daw siyang kaagi karon? Mukiring sa kababay nga taga Cebu City. Ang nga tumatatampo nagdasangan nga Donna. Sorry babe, nadugay ko. Dugaya sa di mo eh. Malito ko sa trabaho. Maamong tani mo eh. Sige lang, good. Siyempre, nagpagwapa. Pero malagigay ka. Oh. Ano man? Nakailakaw niya? Oh. Napay naong mo eh. Puti pa kayo. Mura magagklaw na. Oh. Tana. Sakay na. Kay maliit na ko. Abot na ta. Oh, saan ka diya, oy? Saan ka magtanga lang ka diya? Di ka manaog sa motor. Naaram din na eh. Naog naman din. Sige na, ito na ko. Oh. Masa man eh? Oh, anong gihatagan ko ni mo niya? Masa na ah? Happy anniversary. Oh. Doon na! Ito na, day. Ay, naghilak tiha, uy. Muhubag unya ng imong mata. Wala gyud ko makasabot niya, day. Wa ko kay baw kung unsa akong sa nga kalit man siya kausap. Sa una, siya mo'y perming magpahinomdom nga hapit ang among anniversary. Karon nalimot siya nga ikalima na namong anniversary. Dako kayo siya kausapan. Day, Donna. Ang akong pagpagwapa, para niya pero di katawaan lang ko niya. Dahil wala ko makasabot niya. Pila na siya kabuhan nga naingon ana. Wa ko kay baw kung kaya pa ba na ako magpasensya niya. Dahil, wa ko'y tuyo nga samutan imong gibati, ha? Pero, wa ka siya'y laing babay? Oh, day. Kaya sa may rason nga kalit siya kausap, di ba? Wa, day. Dili makahimo si TJ na ko, anak, day. Si TJ, basin og na konsensya ni siya nga nalimot siya sa among anniversary. Dili na lang ako i-big deal pa. Ang importante nga nakarealize siya. Hello? Babe, unsa kang oras sa mong outron? Mga alas 5, babe. Pero kung naakay plano unya para sa atong anniversary, kung manglakaw ta, pwede na ko mo other time. Ay, dili babe. Kay muadto ko sa birthday sa akong amigo. Dito sa kana ko makuha ron ha. Paibawal ko daan. Oh, mao ba? Mas importante di ay na kaysa sa atong adlaw, TJ. Tapos bayan ni mo eh. Napailayang sunod na anniversary oy. Sige na, bye na. Oh, TJ? Hello? Paita. Dona, na-print na ko ang... Oh. Uy. Oh, ngano ka, Dick? Mura magugag nakakitag ungo diha. Ungo, boy. Tagsaram gud kay ko makakita nimo nga mag-dress. Gupaha gud nimo ron. Angan kay ka don. Singan? Angayan kay ka. Sus, angayan. Ayaw na lang ko gulog-gulog, Nick. Unsa man, naakay kinahanglan ako, no? Awa, eh. Nahanglan ko taon. Nisulti lang ko sa akong nakita. Ikaw, makakita kag nindot. Dili ka mo appreciate. Oh, mo appreciate man. Naraman din na. Uy. Oh, naghila ka? Oo, uy. Sige na, uy. Huwag man ka kay tuyo. Mubalik na ko sa kong table.
Gitinood gyud ang gisulti ni Teacher da. Wa gyud ko niya kuha. Kaya hinuon ako nakasakay, uy. Oh, Don! Nakapalingi ka. Huwag ka kuha si Muyab. Naigilakaw, Nick. Oh, mau ba? Uy, sakay na ba kayo ron? Angkas na lang ako. Ha? Sige na. Ihatod na lang tika. Di sad kaya sa kong konsensya nga pasagdan lang tika din Sure ka? Lagi. Pero, gigutom naman ko. Mangaon sa ta. Hoy, ano naaman ta dinhi? Kamahal dinhi, ah. Sus, tuo. Mayo sa dang magkaon sa tag mahalon pa nagsaba. Ano kung kinang imong purmar, no? Kung di ni mo ila ako. Amaw. Pero, seryoso, Don. Ano, sugot ang tawang gawin nga. Di ka kuhaon si Muyab. Ano man, mas importante ba day ang iyang lakaw kaysa nimo? Dili na lang ta mag-iskot, anak, Nick. Mangaon na lang ta. Don, you're such a wonderful woman. Di na mo deserve nga ingon anion. Angay nimo, panggaon, mahalon. Oh, saba, gawas manino na kong English da. Amaw, gid ka, Nick. Ayaw na pag sige kumidya diha, uy. Mangaon na lang ta kay gigotom ra ka. Day, wa ko'y tuyo nga samutan imong gibati ha. Pero, wa ka siya laing babay? Tungod sa kausaban nga gipakita ni Teacher na ako. Dili sad yun malikayan. Nga makahuna-huna ko nga nailaing babae si TJ. Sakto ka si Ann. Dili ka ha. Lain ang babae ang gikabuangan ni TJ. Mauwa na sa hikanan ako. Sige sad siya lakaw kauban ang iyang barkada. Og dili ko niya uban nun. Dili ka ha. Ang iyang babae, maori iyang perming kauban. Oh, hello? Babe? Babe, day off ni mo ron, no? Kuyog ta. Asa man ta? Mag-inom ikaw, sa kong barkada. Kuyog ta, ha? Milagro, kinangagda ka na ako. Aon sa man, di ka? Manganda mo sa ako. Pwede, J. Bye. May kay, nakakuha yung si Duna ron. Tagsara man kini siya magkauba na to eh. Oo, bay. Busy man permi. Wala magami oras sa usag-usab, bay. Hapit. Oh, unsa? Gaya na ninyo, no? Saman, wala po may planong magbinyo ni Duna? Koan. Na, wa pa mi magisgutan na, bay, eh. Uy, saan naman ay tagay na? Dugayas baso, eh. TJ, ayaw nagpalabi. Basig makupok ka. Sos, bay, ni mo, eh. Kapila naman ko nga niuli nga hubog. Bisan pa. Dili lang tamo kumpiyansa, good. Kapuya, bay, eh. Oh, babe. Hinayar ako ng imong tingog. Mura magugnay mama kauban din ni God. Kung ingon anim lang dahil ni Permi, ha? Nga kuyugon ka. Mas may pag manguli to, eh. TJ! TJ, hinay lang, oy! Kakusag pa ni mong padagan! Mingaw naman sang daan. Saan nagungurasa o? Lapas na alas 12. Bisan pa, ayaw kumpiyansa, good. Pahinay na ba, ganahadlok tarabak ko na. Sumiya ni mo, eh. Oh, nganong ni urong man ka? Ako, no? Gikapoy nagyugon mo doon, ah. Daghan kay kag ibadlong nako. Lupig pa inahan ni mo.
Babe, nabala ka ramang good ko. Ako nahadlok ang muangkas na ko, kay kusog kong magpadagan, naog! Seryoso ka? Naog! Wala na kay pakialam na ako, TJ. Sobra na ka. Lobat pagkit ko. Asa naman ko padungan eh. Maghinay-hinay na lang akong lakaw. Mingaw na kayo ang tahan. Taas na kong nalakaw. Diyos ko. Walang unay-lautang mahitabo na ako karon. Nahadlok na kayo ko, Diyos ko. Oh, naay motor. Si DJ lang unta. Lord, please, dibalik lang unta siya. Duna? Nick! Salamat! Salamat! Ano naman ka din eh? Andali, angkas sa motor. May gani kay, nakakadari dapat sa amo. Inom sa tubig ko. Salamat. Saan din eh, tabo? Ha? Naglakaw mo ka dito. Asam di mo nguyab? Iya kong gipakadaog dito. Sa? Buwang siya? Kasi may tarong nga lalaki nga. Pasagdan ang iyong uyab sa daan nga kadlawon dako. Duna, di ka mahal sa imong uyab. Nick, ayaw ra ko't pagsultian na. Mahal ko niya. Klaro ana, Don. Ingon ana ra ba ka ubos ang imong pagtanaw sa imong kaugalingon, ha? Musugot lang ka nga. Ingon anaon ka. Nick, Pasigwa ka mahibawg. Unsaon ka dapat pagtratar. Sige lang, Don. Sugod ka ron. Akong ipakita nimo kung unsay deserve nimo nga treatment. Nick. Don, for you. Flowers? Para asa man eh? Nick, nahibawag yung kang na ako'y uyab. Nakay uyab nga wa mo hatag og importansya nimo. Sugod pa lang na, Don. Makita ra gyud unya nimo kun unsa ko mo pangga og babae. Day, nakabantay ko ba? Sige na lagi mo kuyog ni Nick, no? Ha? Ko anday. No need to explain, Day do na. Happy ko for you. Karon pa ko nakakita og balik nimo nga malipayon. Dili pareha ni TJ nga permi kang stress. Unsa man, buwag na mo ni TJ? Uwa man day. Pero, ambot bitaw. Dili gid ako ikadenay nga malipayon ko every time mag-uban mi ni Nick. Og anam-anam na sad nga gipasagdan ako si TJ. Tagsa na lang may mag-text-text ug magkita. Good for you, Day do na. Babe, kanina naman ka nagsig at tubang ni yung cellphone. Sama na? Saman, okay, plano mo kaon di? Kaon na. Kinsam din mong ka-text di ba? Office mate ra good. Sa? Office mate ra? May isa no? Kailan may kay-smile kung ka-text ni mo? Aon sa man. Mga unta o dili? Ikaw na lang eh, nawala na ko gana. Unsa man? Ihatod di ka? Ayaw na lang, Nick. Kuhaon man kuno ko ni TJ. Oh. Sige. Wa ko'y laban kay uyab man. Nick, So, andun ako. Don, pwede ko muhag ni mo. Bisag kadiyot lang.
Ha? Hug? Oh. Oh, sige. Thank you, ha. Niarang-arang akong pamati. Okay, day ko masayop, day. Sakpan, ha? TJ! Rera, good, re. TJ, unsa ba nasakitan ko? Isa, bro. Ay, magbuot, ha? Ako mo uyab. Mao, ako may magbuot kung unsaon ako niya akong uyab. Mag-istorya ta doon, ha? Hindi ka, ay pagsunod na mo, ha? Ha? TJ, unsa ba? Pagkaani mong naong sa? Nanlaki ba ka? Mas baga kag daw. Ikaw pa nanudya karon? Hoy! Wa may relasyon ni Nick. O kung naaman, wa ba ni mo na akon unsa hinungdan nga nung nangita kog lain, ha? Tungod kay wa na kay pakialam nako. Ni sobra na ka. All this time, imo gipa-feel nako nga wa na kay pakialam nako. Nga wa na kay pagmahal nako. O kanang panahon na si Nick mao'y naapermi para nako. Siya mao'y nihulip sa imong mga pagkuwang, TJ. Siya mo'y naka-appreciate nako. O siya mo'y nihatag na kong importansya, dili sama ni mo. Maunang usahay maguna-una ko. Makapangutan ako ni mo, TJ. Mahal pa ba ko ni mo? Ha? Mahal pa ba ko ni mo, TJ? Doon, ha? Nagsimula ang lahat ng ito. Hindi ko lang pinapansin, ngunit nasasaktan ako. Maora gyud untay akong gustong madungog ni TJ. Kung mahal pa ba ko niya o dili, aron na ami closure. Pero sukad adto hangtod karon, wa gyud ko niya tubaga. Human sa nahitabo, niresign ko sa trabahoan para malikay ko ni Nick. Sa pagkakaron, dili pa gyud ko andam nga mahigugma og usab. Kanimo, Nick, kung naminaw ka man karon, pasaylo ako kung gibiyaan ti kas ere. Nahadlok lang gyud ko nga mahigugma og usab. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtaganing akong tampo. More power sa RMN.